Mumalima nawampay ni Bakay. Ay, isat ko pa ilaeng Ay, din. Timing mo time. Ano tama? Pagpili na ito eh. Pwede ko na. Parang juice lang. Ay, bakit? Diyos. Ay na. Diyos ah. Pajujos ka man itan. Liman lang mainsim pa mo dagiti ni. Ay na, kag merinda ak lang mataba kay pumate. Ta ate biyag. Handa nga. Napansin nga red horse dati inumag. Iti ko na. Sabiin. Kaya mga tadi. Naramid ko nga Arenola di rabi Sarakon di taaba kay tapay nangikikam gamin aya. Ay naabaw. Tintulang mo pag-ikikam ba kay Ni, dati mo di pag-isbok ang naramid ko. Ya,